Maayong gabi mga kaigsunan, mga kagilaan. Usa na usab ka dako gayunan nga kita makatuon, makapamalandong sa pulong sa Dios niini nga kagabion. Silutan ang dili mutuo. No mo ni ato ang paghahatagan og pagtagad niini nga kagabion mga kaigsunan, mga kagilaan. Busa ubani og kuyogi ko ninyo ha. Hangtod ta alas 9 sa niining kagabion mga kaigsunan. O alang sa mga buot mangutana, i-comment lang palihog mga kaigsunan aron ato ang mahatagan og pagtagad niining kagabion. So comment lang. Okay? And then ato ta sa pagbasa sa comment section. Okay, kadali lang mga kaigsunan ha. Ato ta sa pag-open sa comment section mga kaigsunan. Mayong gabi kanaton tanan mga kaigsunan. Welcome sa to ang Suginli ko kay Romel Evening Edition mga higala, mga kaigsunan. And then, salamat no sa ato ang buhi nga Dios nga kita nakapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niini nga kagabion mga kaigsunan. Niya, ato ta sa to ang pagsugod no pinaagi sa pagbasa sa comment section. Okay, atong basahon mga kaigsunan, mga kagilaan. No, maayong gabi diha no ni Brother Junri Alosilio. Brother Junri, maayong gabi, maayong pagpaminaw nimo diha. Uban ni Melody Baltazar Viverly Alosilio, Siria Inuhardo, maayong gabi. Nya maayong gabi diha no ni Sister Zinaida Ira Tayuni. Sister Zinaida, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Brother Ardito Bisin, maayong gabi. Ma'am Nisi, Ma'am Nes, maayong gabi ni mo diha, no? Uban diha ni Brother GC, o diha ni Nanay Masing. Okay, maayong pagpaminog, may pagtanaw ninyo diha. Brother Gating Jack, maayong gabi. Brother Romeo Naga Villalongha Jr., no? Maayong pagpaminaw o maayong pagtanaw. Labi na si Muan tibuok nga pamilya. And then, may gabi di ano ni Pastor Alfonso Nasayaw diha sa Surigao. And then, Brother Dong Kahansa, Sister Gina Shiginti Batiao, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Okay, padayon ta mga kaigsunan, no? Kadtong mga anamoy mga gikalibgan, i-comment lang palihog aron ato ang mahatagan og pagtagad niini nga kagabion mga kaigsunan. Okay. Okay, so padayon ta mga kaigsunan, no? Kadali lang ato sa ning lantaw ning Okay, maayong gabi sa mga bagong naka-tune in. Diya ni kadali ako sa open. Mayong gabi diya no ni mayong adlaw diya no ni Sister Glenda Fasiol Mondarte, maayong pagpaminaw may pagtanaw no. Uban diya ni Brother Jujo, maayong adlaw ninyong tanan diha. No, maayong gabi kanaton tanan. Glory to God sa mga kanunayong panahon nga makapaminaw ta sa pulong sa buhi naton Dios. God bless you Pastor Mel sa imong ministry and family. God bless everyone. No, may gabi Sister Glenda or mayong adlaw ni mo diha. Uban diha ni Brother Jojo. Niya Brother Mel Parts, no, mayong gabi mayong pagpaminaw sa tuwa nga programa karon. And then nawala akong audio.
Naara siguro ako no. Nawa kung audio kamo daw mga kaigsunan. Naara mo kung audio Sister Glinda? Oh, okay ra nara kung audio. So may gabi no basin si mo na internet connection Sister Glinda. Brother Jun Tulintin, Brother Jun. Mayong gabi diha ano? Uban si mo ang tibuok pamilya diri sa Pilipinas ug sa imong mga kaubanan diha. Mayong gabi. Bisa pa man diha ni Brother Arnel Sungkados mayong gabi. Brother Sabino Nirig, good eve og sa Pastor, good eve og sa tanan nga naminaw watching from Suminot, Zamboanga del Sur, no? Maayong gabi, Brother si Sabino Niri. No, salamat sa pag-tune in sa tuang programa karon. Niya ikaw ang dahilan, no? May gabi, maayong pagpaminaw. No, salamat sa buhing Dios. Okay, kumusta naman ka, sister, no? Okay. Okay. Arisa ta diri sa Okay, padayon ta no. Anay karat gamay? Okay, ato sang akong kuno Brother John ha. Kay nade karat nga gamay. Okay, salamat no. Wow. Okay, salamat no Sister Grace sa imuhang makanunayon nga pagpaminaw sa tuwa nga programa. Okay, padayon ta mga kaigsunan. Okay. Basahon ang mga nag-comment, no? Pastor Harold Francisco, may gabi may pagpaminaw. No, salamat sa pag-tune in karon sa tuwa nga programa. Okay, Brother Jo Moon, may gabi Brother Jo. No, maayong pagpaminog, may pagtan-aw nimo diha. Okay na Pastor Mel, ni karat lang kadali pero now loud and clear na. Blessed evening di ay kaninyo. Nga na Pastor Mel og sa tanan. Amen. No? May gabi Sister Eva Eugenio Bores, maayong pagpaminog, may pagtan-aw nimo diha, no? Salamat sa makanunayon nga pag-tune in. Okay, salamat, no? Okay ra kay Brother Sabino Neri. Ang ato ang signal. Okay. So, usbo na ko kung namoy mga pangutana, i-comment lang palihog aron na to ang matagan og pagtagad ni ini nga kagabion. Mayong gabi do diha ni Brother Jerry Masangkay. Mayong gabi Pastor, salamat na usab sa mensahe sa buhing Dios. Kenya sabawan ko Pastor, subawan na sakit mong ulo di karon. So praying no Brother Jerry. Ginoo magapanalangin stambal ng imong gitek may mong instrumento alang sa imong kayuhan. Brother Anthony Yue, good evening Pastor Mel og sa tanan naminaw og nagtan-aw sa pulong sa Dios aron makabalo sa kamatuoran. God bless everyone, no? May gabi Brother Anthony Yue, no? Uban si mga kaubanan diha. Ikaw ang dahilan, no? Sister Grace, ikaw lang Pastor Karat. Gamay, maklaro raman imong tingog, Pastor. Okay. So, nalay gamay nga karat. At least, no, nga klaro ra gyud.
Okay. So karon nga kagabion no, hisgutan gyapon nato ang kaluwasan mga kaigsunan sa kalag no, ato yun yung isabwag kanunay ang kaluwasan tungod kay daghan na kaayong mga tao karon nga nangamatay mga kaigsunan niya takibalo ba og nakaangkon ba gyud kaluwasan, nasuginlan ba to sa kaluwasan mga kaigsunan. So looy kayo ba no kung wala sila mawalihi mga kaigsunan. Okay, so ato ta sa pagpadayon no sa paghisgot napatay mga greetings mga kaigsunan no, napatay usa ka minuto. Unya may gabi Sister Neresa Pagutayaw, may pagpaminog, may pagtan-aw. Okay, so may gabi danon ni Sherian Mahilom Chirilin Pisanon Bindoy no, may gabi og diyan ni Green Facial Gladys Facial, mayong pagpaminog, may pagtan-aw. Okay. So, mga pis ako kadali mga kaigsunan. Abi ninyo gabi nahuman mi og ako manghod nagpaabot sa tubig mag alas 4 na to natog no, alas 4 sa kadlawon. Ako mga alas 2 siguro mga kaigsunan. Grabe sa mo ang tubig diri. Pero salamat gyapon sa Ginoo tungod kay naagyapon bisag hinay pero kanunay no. Naay agas gihapon ba. Niya may gabi no, Brother Joshly Lumbo, may gabi Pastor Mel from Sibulan Negros Oriental, kauban ni Gina Cousin and all cousin siguro or cousin family. Okay. Salamat sa mayong pagsabwag, sa mayong balita Pastor. God bless Pastor. And to God be the glory. Amen. No? May gabi, Brother Joshly Lumbo, maayong pagpaminog, may pagtanaw. Uban diya sa imuhang kaubanan no, ni Sister Gina Cousin o sa Cousin family. Sister Zeng, kaya na Bordado Puringges, no? May gabi, mayong pagpaminaw. Sister Sarah Lagsdon, no? Mayong buntag ni mo diya. Mayong pagpaminaw, may pagtanaw. Brother Richard Tilibrico, no? May gabi, Brother Richard, mayong pagpaminaw o may pagtanaw. Okay, mga kaigsunan, no? Naanata sa oras sa pagsugod. Okay, niya sa gihapon ang atong naandan, kung doon na mo'y mga pangutana, doon na mo'y mga gikalibgan, i-comment palihog mga kaigsunan, aron ato ang mahatagan og pagtagad. No? So comment lang palihog mga kaigsunan aron ato ang matagad no. Sa di pa kumuadto sa ato ang topic ni ini nga kagabion. Okay. So mupabot kog mga pila ka minuto ha. Kay basin ang uban nag-type pa di ay mga kaigsunan. Anya may gabi ano ni R. Mendoza, mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw, Brother R. Mendoza, no? Salamat sa Ginoo sa inyong pag-tune in. Sister Mi Idlay, Brother Anjo, no? May gabi mayong pagpaminaw, Brother Anjo. Salamat sa pag-tune in, no? Sa tanan ni mga taga-Mati Davao Oriental, mayong gabi ninyong tanan diya, labi na sa mga kaigsunan nato mga pastors, deacons, members sa mga kasimbahanan diya sa Chumbukan, no? Mga Mission Baptist churches diya, may gabi may pagpaminaw ninyo diya. Luzon, Visayas, Mindanao nga mga Mission Baptist, may gabi mayong pagpaminaw sa ato ang programa. Okay, mga kaigsunan, mga kagalaan, last no, akong ihatag ni Brother Angelo Generale no diya sa Tagum City. No, may pagpaminaw niyong tanan diha sa Glorious Missionary Baptist Church nga gipanguluhan ni Pastor Nilmar Sumatra ug sa tibok pamilya. May gabi no, Brother Angelo Generale, may gabi Pastor Mel Dalaygon, ang pulong sa Dios. Yes, amen. Unya Brother Gerson Alabata, di last mga kaigsunan kinamay murag ni sunod dayon. Good evening Pastor Mel ug sa imong tibok pamilya. God bless us all, no?
May gabi, Pastor Mel, kita-kits na punta din ay eyes to eyes kay sa live man ta, Pastor Mel. So, watching from Tagum, amen, no? May gabi, Sister Idlay, Idlay, no? May pagpaminaw. Okay. So, mga kaigsunan, ato na ta sa to ang topic ni ining kagabion. Oy, nitingog ang tuko. Okay. So kung namoy mga Biblia diha, palihog kog abli. Aron ato ang matagan aron magdungan ta mga kaigsunan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Marcos 16:16 dayon diya sa Revelation 21 verse number 8, no? Sumala pa ni anang mga bersikuloha mga kaigsunan. Silutan ang dili mutuo. Ang pangutana, kinsa may silutan, kinsa may musilot, kinsa may tuuhan, aron dili ka silutan. Di ba? Kay kumingon ka nga silutan ang dili mo tuo, kinsa may angay tuuhan, aron di ka masilutan. No? Mo ni ato ang yagyagon karon nga kagabion mga kaigsunan. No? Apan sa dili pa na ay gipangutana si Brother Jerry Masangkay. Atong basahon na, Brother Jerry, Psalms 118 verse number 12 to 13. Salmo 118. Versikulo 12 ngadto sa 13. Kaya ito na basahon. Psalms 118 verse number 12 to 13. Diyan may gingon dire. Na naglikos sila kanako sama sa mga putyukan. Sila gipalong ingon sa kalayo sa mga tunok. Sa ngalan sa Ginoo akong pagaputlon sila. Sa kalit imong gitukmod ako aron nga ako mapukan. Apan ang Ginoo mitabang kanako. Okay. Murag di na to masabtan kung di na to atrasan, no? Nagkinahanglan siya og atrasan mga kaigsonan, nagkinahanglan siya nga kumpletohon nato ang sugilanon aron masabtan nato, no? Pasalamat tungod sa maluwasong kaayo sa Ginoo. Okay, mo ni title. O paghatag kamo og mga pagpasalamat sa Ginoo kay siya maayo man, kay ang iyang mahigugmaong kaluoy nagapadayon sa walay katapusan. 5. Gikan sa akong kalisdanan, misangpit ako sa Ginoo, mitabang ang Ginoo kanako, ug iyang gibutang ako sa dapit nga halapad. Ang Ginoo kadapig nako, dili ako mahadlok unsa arang mabuhat sa tao. Naas. Ito sa klaron. Gikan sa akong kalisdanan, misangpit ako sa Ginoo, mitabang ang Ginoo kanako, ug iyang ang Ginoo. Wa may karas mga kaigsunan? Sa signal to. Okay na. Ni karas ko dayo. Okay na. Okay. So, okay na, no? Ni karas to ganina day. Sa signal to. Okay na. Karas ko dayo. Okay na. Okay na? Okay. Akong giklaro magkaigsunan. Hindi masayang itong oras.
Now, padayon ta. Asam to'y pangutana to ni Brother Jerry, no? Unsay pasabot-an ng verse 12 to 13, no? Ang tanang mga nasod na naglibot kanako sa ngalan sa Ginoo akong pagaputlon sila. Na nagliko sila kanako o ilang gilibutan ako sa ngalan sa Ginoo akong pagawagtangon sila. Na nagliko sila kanako sama sa mga putyukan sila gipalong ingon sa kalayo sa mga tunok sa ngalan sa Ginoo akong pagaputlon sila. Sa kalit imong gitukmod. Okay. Ang Ginoo mo ang akong kalig-on o ang akong okay. Brother Jerry Masangkay, no? Ang kining mao nga bersikulo atong masabtan nga si Haring David, no? Adunay nagkadaiyang kaaway nga nag-alirong, no? Murabag naglikos. Kay kanang likusan ka, murabag gigapos ba? Gilikusan, gituyukan. So sa magpaagi, siya gituyukan og kontra or mga kaaway, pero ang nakanindot matod pa niya na nagliko sila kanako sama sa mga putyukan. Kaya kanang putyukan sa may, like for example kini siya dagang kipinta lang kamot. Example kini siya makigsunan. Ang putyukan magtuyok ba na sila, no? Magtuyok sama sa gingon ni Haring David nga na nagliko sila kanako sama sa mga putyukan sila gipalong ingon sa kalayo sa mga tunok sa ngalan sa Ginoo akong pagaputlon sila. No, kay siya adunay gitagaan siya katungdanan sa Dios or gitagaan siya og authority, no, sa pakig-away sa mga kaaway sa Dios. So, Brother Jerry Masangkay, ang pasabot ana taliwala sa nanaglikos nga mga kaaway, makahimo siya sa pagpukan niini pinaagi sa pakaygubat uban ang Dios, uban sa gahom sa Dios. Mo nagingon sa verse 13, sa kalit imong gitukmod ako aron nga ako mapukan. Apan ang Ginoo mitabang kanako. So sa kalit imong gitukmod ako, so mga kaaway ni, no? Aron mapildi siya, pero ang nakanindot ang nagpaluyo niya mao ang buhi nga Dios. Okay, no? So salamat Brother Jerry sa imong nindot nga pangutana. Sa Saria Bisin, may gabi, Brother John Marquez, mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. Okay. So mga kaigsunan, mga kagilaan, at ito itong topic, no, kung namoy pangutana di, i-comment lang palihog, aron ito matagag pagtagad. Now, Marcos 16:16. No? Siguro, murag nabungog ni siguro mo paminaw sa kung pagwali ani. Pero, wa mo gutay laing gibasihan sa kamatuoran ng Biblia mga kaigsunan mo na magbalik-balik yun sa pagbasa sa mao nga mga bersikulo. Okay? Nya alang po sa mga bag-o natong mga kaigsunan nga nag-follow, nagsunod, pagtulunan po ni alang kanila, no? Mark 16 verse 16. Ingon diri, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So, ang dili mutuo silutan. Ha? Revelation chapter 21 verse number 8 mga kaigsunan. No? Revelation 21 verse number 8, apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon, di mutuo. Og sa mga malaway alang sa mga mamumuno, og sa mga makihilawason, og sa mga lumayan, og sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos, og sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaob sa kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kuyawa mga kaigsunan sa padulingan sa tao nga di mo tuo, no? Silutan hangtod sa walay katapusan nga silot mga kaigsunan. Pagka makaluluoy sa mao nga klase nga mga tao. Ha? Now,
atong ipaagi og mga pangutana ang atoang punto. Unas tanan, kinsa maning mga tawhana ang dili mutuo? Ha? Unya, ikaduha, kinsay angay tuohan aron dili ka silutan. No, kanalasan duha mga kaigsunan, mga kagalaan. Kinsa ning mga tawhana ang dili mutuo? Ang tubag, naarapod sa balaang kasulatan, mga kaigsunan. Matod pa diri sa Proverbio, panultihon, sinulat ni Haring Solomon. Ha? Nga matod pa diri sa Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 22. Giwali na di ay ang gospel, giwali na di ay ang pulong sa Dios sa daang testamento. Dara, unsang kadugayon kamo nga mga walay pagtagad, nga higugmaon ninyo ang pagka-walay pagtagad. Kinsa maning mga tawhana nga mga walay pagtagad? No? Og ang mga mayubiton mahimuot kanila sa pagyubit. Kanang yubit, mayubiton, maoning mga tao nga walay pagtagad sa pulong sa Dios. Kaya ang tao nga nagtagad sa pulong sa Dios, no, nganlan siyag maalamon. Pero ang tao nga walay pagtagad sa pulong sa Dios, sa daang testamento gitawag siyag mayubiton. Mga tao nga walay pagtagad sa pulong sa Dios. Di ba? So, mao dining mga tawhana, mga kaigsuonan, nga wala gyud tinguha sa pagpatalinghog sa kaluwasan sa kalag. Di po nato ma-blame ang uban, kinaamay mga tao nga di sila maminaw kay dili ang ilang leader mao'y nagwali. No? Tanawa, unsang kadugayon kamo nga mga walay pagtagad, nga higugmaon ninyo ang pagkawalay pagtagad. So dagha mga tao nga mas gipalabi nila ang pagkawalay pagtagad sa pulong sa Dios, walay pagtagad sa kaluwasan. So kinsa maning mga tawhana? Mga tao makaigsunan nga sumala sa bersikulo 22, mga mayubiton. Mga tao nga ang gitinguha puro ragyod unod-non, kalibutanon, kahilayan, mga kaigsunan. Ha? Mga tao nga nagtamod sa ilahang relihiyon, pero gisalikway ang kamatuoran, mga kaigsunan, mga kaigilan. 22 aton tiwason. Og ang mga mayubiton mahimuot kanila sa pagyubit, og ang mga buang sa pagdumot sa kinaadman. Sa ato pa, ang Biblia nagtudlo, mga kaigsunan, kung kinsa ning mga tawhana ang dili mutuo. Ingon ang Proverbio 1:22, gitawag sila mayubiton. Gitawag sila og mga buang. Uy, kakuyawan ni mga kaigsunan. No, kung ikaw nakadungog ka karon, ayaw tuguting nga basin usa ka sa mayubiton, tao nga walay pagtagad sa pulong sa Dios. Tao nga walay pagtagad sa kaluwasan, mga kaigsunan. No? Ang ilang ginatagad maora gyud ang mga kining mga chismis. No? Walay pagtagad sa pulong sa Dios. Nawa. Ari ka sa kuan, mga kaigsunan, no? Tanawa ang Proverbs chapter 1:22. Og ang mga mayubiton mahimuot kanila sa pagyubit, og ang mga buang sa pagdumot sa kinaadman.
kinaadman. Ang pulong sa Dios, mga kaigsunan, mao ang kinaadman sa Dios. No? Karon, kining mga mayubiton, usbunako sa makadaghan, mga tao nga walay tinguha sa pulong sa Dios. Gitawag sila mayubiton. Ikaduha, gitawag sila og buang. Ha? Tanawa verse 8, og ang mga buang sa pagdumot sa kinaadman. Nganong gitawag man sila buang, no? Nga wala man ta sila nagpatid-patid og lata, pastor. Nganong gitawag man sila mga buang? No? Gitawag mayubiton kay way pagtagad. Plus gitawag og mga buang kay nagdumot, mga kaigsunan, sa pulong sa Dios. Kanong gitawag man sila mga buang? No? Ayaw ibutang si mga unahuna, kanang naa si mga unahuna nga buang nga nagpatid-patid og lata, bulingit na kaayo, dili na mao nga klaseng buang. Kay diri sa kalibutan, mga kaigsunan, dunay daghang klase sa buang. Nay nabuang tungod sa drugs, tungod sa problema, no? Ingon ana, gitawag sila mga buang. Pero kining gisultis Biblia, maayo ni silag lawas, maayo ni silag dalunggan, makadungog, makasabot. Pero ilang gituyo nga dili sila magtagad sa pulong sa Dios. Gitawag sila og mga buang. Matod pa diya, mga kaigsunan, sa Salmo 14 versikulo 1. Salmo 14 versikulo 1, mga kaigsunan. Nawa, ang buang diha sa iyang kasing-kasing miingon, walay Dios, mga dunot sila na nagbuhat sila sa mga buhat nga makaluod, walay si bisan kinsa nga nagbuhat og maayo. Kana de paghimo og maayo, pastor, nagtinaro man sila, maayo man na. Maayo atubangan sa tao, dautan atubangan sa Dios, kay wa sila makabaton og kaluwasan. Isaias 64 versikulo 6, ang ilang mga maayong binuhatan, sama lamang sa trapo nga nahugawan. Kay wala sila'y relasyon, mga kaigsunan, mga kaigalan. So kinsa ning mga tawhana nga dili og dili gyud mo tuo? Mao kining mga tao nga gipakasama ni Haring Solomon nga mga mayubiton. Ako dong basahon sa lain nga version, mga kaigsunan. Kung unsay gisulti diri sa maayong balita ko, no. Salmo 1:22. Uy, kuya, mas bugat ni diri, oh. Mga buang-buang, ha? Magpadayon na balamang kamo sa inyong binuang? Magsigi balamang kamog bugal-bugal sa kahibalo? Dili na bagayod kamo makasabot? Pagka makaluluoy sa mao nga mga tao nga gitawag og mga buang-buang, mga kaigsunan. Kay sumala sa Psalms 14:1, kana deng moingon nga walay Dios, walay pagpakabana sa pulong sa Dios, buang-buang din na siya. Hala ka kuyaw, no? Pagkadaghana deng bungbuang ron, mga kaigsunan. Nganuman, bisan sa online nato karon, pila ra ta kabuok na minaw sa pulong sa Dios. Majority mga buang-buang ang mga tao, mga kaigsunan, kay walay pagtagad sa pulong
sa Dios. Ono gyud mga kaigsunan, no? Now, balik ta. Sakit king kamatuoran makadungog ka karon sa pulong sa Dios nga ginganlan kag buang-buang sa nagwali. Dili man unta ako mo'y naghingala na ang Biblia ra baya unta mga kaigsunan nya tungod kay kita may nagwali mao nang kita mo'y mapasanginlan. Dili ako muunta no kung musulti pala ning Biblia siya atong tugutan nga maoy musulti oy. Giwalihin ni sila mutingog lang kalit ba. Yung saon taman nga litra man ni, pulong man ni nga angay basahon, angay litukon, angay iwali mga kaigsunan. Mo nang ang ma-misinterpret ba sa ubang mga tao. Imbes pulong sa Dios ang giwali, nya kay sakitan man sila ang ilang nadunggan nga nagwali mo oy atakihon. Uy ay mo pagingana oy. No di na maayo nga kinaiya mga kaigsunan. Tanawa, balik ta. Asa naman ko ato? Balik ta sa panultihon or Proverbio 1 versikulo asa naman tato 22. Unsa kadugay kamo nga mga mayubiton o walay pagtagad. Nawa gi pagtagad daghang kaayong tao nga wala magtagad mga kaigsunan. So ang pangutana, unsa may tagdon? Ang tubag mga kaigsunan naa sa Hebreanon kapitulo 2 bersikulo 3. Unsa may tagdon unta sa tao? 2:3 sa Hebreanon. Kubasahon, Ingon pa diri mga kaigsunan, kapitulo 2 bersikulo 3, unsaon manato sa pagpakaikyas kung dili kita magtagad, dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan. Unsay tagdon? Ang kaluwasan. Dakong kaluwasan. Nganong dakong kaluwasan man kini? Tungod kay ang naghimo niini Dios nga nagpakataw mga kaigsunan nga mao si Kristo Jesus. Dili ni basta-basta nga kaluwasan. Kay kinabuhi ni Kristo maoy nakataya niini mga kaigsunan, maoy gibuhis niining kaluwasana. Dugo nga dugo mismo ni Kristo maoy giula ani. Okay, padayon ta mga kaigsunan, murag nihinay na po itong internet connection. No? So balik ta 22 pa no? Unsang kadugayon kamo nga mga walay pagtagad? Kinsa maning mga tao nga walay pagtagad? Nga higugmaon ninyo ang pagkawalay pagtagad ug ang mga mayubiton mahimuot kanila sa pagyubit. Mga tao nga dili mutuo silutan, kinsa ning mga tawhana, matud pa sa Proverbio 1:22, mga tao nga mayubiton. Ang ilang tinguha, puro ragyod kahilayan kalibutan. Gitawag pud silang mga buang mga kaigsunan. Sakitas kamatuoran Saon taman kamatuoran man na. So angay yung dawaton. 23, bumalik kamo sa akong pagbadlong. Daghang mga tao nga mga mayubiton, mga buang-buang, giwalihan, pawalihan aron mahimong tarong. Buang-buang gud. No, kita di kag buang-buang nga tarong. Basta buang-buang mga kaigsunan nga klase sa tao. Di gyud na tarong. No? Mulikoy gyud na. Ato'y pag-iagi lang ni kato-katawa mag-igsunan pero tinuod ba gyud na? Ang tanang mga tao nga wala makabaton og relasyon ni Kristo, gitawag silang mga buang-buang, mga mayubiton. Nya kining mao nga mga klase nga mga tao, nangita ni sila og mga pamaagi
aron mabalik ngadtos Ginoo. Apan tungod kay dili man iya sa Dios nga paagis kaluwasan, iya raman sa tao, mo nang nasaag sila. Kita na kagbuang nga nakatultol sa insaktong dalan. Ha? Wala eh. Kinahanglan walihan sa gospel kay mao kini ang makapamatarong sa tao mga kaigsunan. No? Kung ang tao na matarong, nahimo ng tarong atubangan sa Dios, mo nang mahimo na siyang giniyahan sa bala ang Espiritu kay nakatultol na sa insaktong dalan. Pawalihan yun dining mga buang-buang mga kaigsunan. Pawalihan aron mahimong matarong. Kay once nga mamatarong na ning mga taong buang-buang, nahisubay na sila sa dalan sa pagkamatarong. Maunang makamao na kang makatultol na kas dalan nga anaa ang kamatuoran, dalan nga diin anaa makatultol na kas dalan nga makapahimaya sa Dios. Nakatultol na kas dalan nga maghatag kanimo og katagbawan sa kinabuhi, kalipay, kalinaw, pagpugong sa kaugalingon, kanang mao nga dalan, maangkon og masubay lang na tao kung siya nawalihan sa gospel og kung nituo pod siya niini. Kinaa may daghang nawalihan pod nga gipalapos na pod spikas dunggan. Wa pod panumbalinga pag-ayo. No? Mo na nakalisod mga kaigsunan. So, makaluluoy kining mao nga klase nga mga tao kay gitawag sila mga buang-buang. Unya, kining mao nga mga klase nga mga tao mga kaigsunan, dili ni sila mutuo. Kay ang ilang gituohan mga sugilanon nga wala magbase sa kamatuoran. Mas dali sila mutuo sa mga hulungihong, mga chismis. Tungod kay buang-buang lagi mga kaigsunan. So pawalihan yun din mga tawhana aron mahimong matarong. Roma, aritas Roma mga kaigsunan, Roma Kapitulo 5, versikulo 1 ug 2. Roma 5, 1 ug 2. Busa, sanglit, na matarong man kita pinaagi sa pagtuo, kita may pakigdinaitay na sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Pinaagi kaniya nakabaton kitag agianan ingon niini nga mao nga grasya nga atong ginabarugan o kita kalipay sa atong paglaom sa pagkigambit sa himaya sa Dios. So, ang taong buang-buang, pawalihan sa gospel, kinsa may nagbuang nila, pastor? Kinsa may nagbuang nila? Ang tubag, ang yawa, mga kaigsunan. Ang yawa, nangitag pamaagi, nga ang tao, mahimong sirado ang kasing-kasing sa pulong sa Dios. Ang yawa nangitag paagi nga ang tao musalikway sa pulong sa Dios. Ang yawa nangitag paagi nga ang tao mabutaan sa bakak mga kaigsunan. Gibutaan sa mga bakak. Gabi mga kaigsunan na hisgutan nato ang maayong balita. Nga wala nagyulaing maayong balita gawas lamang ni adtong kamatayon paglubong ug pagabanaw ni Kristo Jesus. Pero dunay mga nagwali, plastada, daghang nituo nga ang bautismo bunyag kasuguan pagpamimbro simbahan
paghimog maayong buhat, maoy paagis kaluwasan, daghang mituo niini kaysa mituo ni Kristo Jesus. Oh. So, mo na'y labing tinuod mga kaigsunan. No? Mo nang pawalihan yun di ay sa Dios ang mga tao aron mahimong matarong. No? Roma 5:1 ug 2. Unya, matod pa diri mga kaigsunan, Roma Kapitulo 1, tanawa guning nasaksihan ni Apostol Pablo. Sa Roma Kapitulo 1, versikulo 28, ugay na nagdumili man sila sa pag-ila kaniya ingon nga Dios. Daghang mga tao nga nagdumili, no, dili lamiana. Balibad ba? Giwalihan ni balibad. Di gyud mo tuo. Mao ni gingon ni Pablo sa Roma 1:28, ug kay nagdumili man sila sa pag-ila kaniya ingon nga Dios, sila gitugyan sa Dios ngadto sa panghuna-huna nga dautan og panggawi nga dili angay. Sila napuno sa tanang matang sa pagkadili matarong. Pagkadautan, kadalo, panghimaraot, sila puno sa kasina, pagbuno, pakiglalis, lansis, kangilad. Sila mga tabian, malibakon, madumtanon sa Dios, mapasipalahon, mapahitason, andakan, tigmugnag dautan, masupilon sa mga ginikanan, hungog, na kanang hungog, sama ra na sa buang-buang, walay paglaban sa pulong, walay kasing-kasing mabangis kini sila bisan ila ng nasayran ang pagbuot sa Dios nga ang magbuhat sa maong mga butang takos kamatayon, dili lamang kay nagbuhat niini kun dili giuyonan usab nila ang mga tawo nga nagbuhat niini. Wa gyud sila magbadlong mga kaigsunan. Di ba? So, kinsa man ang mga tao nga dili motuo. Mao kadtong mga tao nga gitawag og mga walay pagtagad sa pulong sa Dios, especially sa kaluwasan sa kalag mga kaigsunan. Kinsa ning mga tao nga dili motuo, gitawag silag mga buang-buang. Kuyaw sakita na mga kaigsunan. Ingana bita sa una, no? Oh. Mga buang-buang, mga walay pagtagad. Karon, arita sa ikaduha. Kinsa may tuohan aron dili ka silutan. Unsa may gitudlo sa Biblia mga kaigsunan? Arita sa Biblia. Matod pa sa Juan Kapitulo 3, versikulo 14. Sama nga giisa ni Moses didto sa kamingawan, ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanang aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. 16. Kay gigugma pagayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag, di maimpyerno, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. 18. Ang tanan nga mutuo sa anak. So kinsay tuuhan aron dili ka silutan? Ang anak nga mao si Jesus Christ. Siya ragi angay tuuhan sa kaluwasan. Yang uban mga kaigsunan, mutuo sa bautismo plus ni Kristo equals kaluwasan.
Baptism plus Jesus Christ equals salvation. Maunay gituuhan sa ubang mga tao. No? Church plus baptism plus good works plus church, uban pa diha, equals salvation. Pero ingon ang Biblia, no? Jesus Christ. Wa nagi plus. Wa na dugang kay wa na magilain nga angay tuuhan aron ka makabaton og kaluwasan. Ayaw na dungagi. Biblia na mismo ang nagsulti mga kaigsunan, mga kagalaan. No, ayaw na ay nagpagbot-buot diha. Dili pastor, oy, kay ingon gud amo ang pastor nga kinahanglan gyud magpabautismo mi kay mao man goy iyahang wali. O kay aron mahimong kompleto ang among bautismo, ang kaluwasan. Aron makumpleto kunong kaluwasan, magpabautismo. Na, pagkadakong surambaw ng doktrinaha mga igsunan. Tinuod bitaw na. No? Kadaghang nagtudlo ana mga kaigsunan. Nya pangutan-on nimo na bautismuhan naman ka luwas na di ka. Ay wala pa oy, mulahutay pagani ko. No, unsa man klaro ba? Mo nang kita nga naminaw karon klaruha gyud yung kaluwasan. Basaha ang Biblia, pangutan ang nagwali, kung dunay nagwali nga ang kaluwasan bautismo plus Kristo equals kaluwasan. Pastor, nganong gisulti man rin nga sa Acts 12 verse number 4:12 nga way lain si Jesus Christ ra gyud. No? Kung naakas ka matuonan, matubag bigyan nimo nya imo gyud na ma-explain og tarong kanang biblikanhon nga pagpasabot. Klaro kayong gisulti Juan 3:18, ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Kaklaro ana, nganong hanap ang gyapon sa inyong salabutan? No? Klaro kayong gisulti sa Biblia. Ang tanan nga motuo sa anak, kisa man ang anak? Si Jesus Christ. Dili na bautismo ng anak diha. No, man tagningon diha, ang tanan nga motuo sa bautismo, ang tanan nga motuo sa bunyag, no, ang tanan nga motuo sa simbahan, ang tanan nga motuo sa maayong buhat, ang tanan nga motuo sa napulo kasugo, dili silutan. Man tagiingon diha. Magbutbuot uroy mo. Klaro gisulti daw, ang tanan nga motuo sa anak. Bebe, kamo be mga kaigsunan, minaw karon. Kinsam ning anak dere. Wala ba laing anak nga gipadala sa amahan? Si Jesus Christ rabay gyud, John 3:16. 16 no? Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kaklaro ani kisam ning bugtong anak ni Jesus sa amahan, wala in Jesus Christ. So kinsay tuuhan aron dili kasilutan. Ang bautismo, bunyag, kasuguan, simbahan, may buhat, dili si Jesus Christ. No, klaro, dili man gud klaro ang pulong sa Dios kung dunay nakatap-tap diha sa imong kasing-kasing nga sayop nga doktrina. No? Pero kung abli ka kasing-kasing sa pulong sa Dios, masabtan baya gyud nimo higala igsoon. Kay gigugma pagayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Gihatag niya iyang bugtong anak. Unsay rason nganong gihatag sa amahan ang iyang bugtong anak? Ang tubag naragyapon sa 16, sumpay tanawa. Og tungod nini iyang gihatag yang bugtong anak,
aron mao ni ang iyahang rason nganong gihatag niya aron ang tanan nga magpabautismo, dili ang tanan nga mutuo. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, kisa ng kaniya dia ang anak nga mo si Jesus Christ, dili malaglag, dili silutan, dili maimpyerno, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan nga mao ang kaluwasan. 17, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganis kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas ni ini. So wala di ay gipadala sa amahan si Jesus Christ diri sa kalibutan aron silutan ang tao. Kay makasasala dautan hugaw kundili aron luwason. Unya kining mga tao nga gipakamatyan ni Kristo, mas gituuhan man ang mga doktrina nga gitudlo sa tao, nga sayop mga kaigsuonan, nga paagis kaluwasan, mao nang dunay masilutan. Kay dili mao ang paagi sa kaluwasan ang ilang gidawat. Apan, ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. So di gyud ka silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ikaw nga naminaw karon, susiha ko no ang imong kaugalingon. Kung nakadawat ka na ba sa kaluwasan nga gi-offer ni Christ dugay ng panahon hangtod karon. Nakaangkon ka na ba kaluwasan? Kung wala kapay kasiguruhan, karong gabi una siguruha. Kay wala ka masayod nga ugma pohon makamata ka pa. Wa ka kasiguro Basing kutob ka na lang rong gabi una. Basin mahimo ka na lang handumanan sa imong mga kaubanan sa imong panimalay. Ay panunglo, pastor. Wa ko manunglo Ngano manunglo man ko nga realidad man ang kamatayon. Wagi siguro mag-una ko ninyo makaigsunan. Pero bisan kung ako'y mag-una, 109%. Nakabaton kong kaluwasan ni adtong Agosto 31, 2008, mga kaigsunan, mga kagalaan. Nakasiguro na ko. Ngano man, mituo ug midawat ko sa gisulti sa Biblia, misalig ko ni ini. Nga ikaw, nisalig ka ba? Nituo ka ba? Kaya kung di ka mo tuo, ug maabtan kas kamatayon, mabugto imong ginabuhi karong gabi una, mo na gingon, usa ka sa silutan ni Kristo. Klaro kayo ang gisulti sa balaang kasulatan, apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. So, mga kaigsunan, mga kagalaan, apan ang silutan ang dili mutuo. Pero wala yun. Mo ni bantayan ninyo. Wala gyud gisulti sa Marcos 16:16 nga silutan ang dili magpabautismo. Klaro, di ba? Marcos 16:16 ang mutuo ug ang magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo silutan. Kinsay angay tuuhan aron dili silutan? Wala in Jesus Christ. So silutan ang mga dili mutuo ni Kristo. Kay si Kristo mao ang kaluwasan, mao ang tulay, mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. So kung dili nimo tuuhan, dili nimo dawaton, imong isalikoy si Kristo, dili ka makatultol sa dalan sa kinabuhi. Nagpabiling kang
naas bakak kay wa nimo maangkon si Kristo nga mao ang kamatuoran. Ug labos tanan, kay wala man nimo dawata si Kristo, wa man nimo tuoy si Kristo, wala kay kinabuhing katapusan, kay siya ang kinabuhi. No, life giver ba ni si Jesus Christ? Duha ka kinabuhi ang pwedeng mahatag ni Kristo sa tao. Number 1, kining kinabuhi nato ni ining kalibutan na. Gihatag ni niya nato. Pero doon ay katapusan tungod sa kamatayon. Pero ang nakanindot, kay kung mamatay ang atong lawas, tungod kay naay sala, naghatag siyang eternal life. No? Alang sa atong kalag or espiritu. So, higala igsuon kung nakadungog karon sa pulong sa Dios, ayaw paghahi ang imong kasing-kasing. Ayaw ipatigbabaw ang imong garbo. No? Tuohi si Kristo aron dili ka silutan. Dawata si Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas sa imong kinabuhi. Ha? Kung wala kay Kristo, ya maabtan ka sa kamatayon slawas, wala na rabay ikaduhang higayon, walay makatabang nimo, aron mahawas ka sa impyerno. Wala, bisan kinsa mga kaigsunan, mga kagalaan. So, ayaw paglangan-langan, paniguro higala igsuon. No? Paniguro yun. Sigurista kitang dagko kung mamalita sa mga butang ni ining kalibutan na, pero sa pulong sa Dios, wa yun tayo paghatag o pagtagad. No? Munang klaruhag yun, siguruhag yun. Aron di ka usa sa silutan sa umaabot nga panahon. Oh. So, ayaw kumpiyansa, no? Dapat mahimutang mabinantayon mga kaigsunan, mga kagalaan. Aron makabaton tao kahayahay dito niya sa umaabot nga panahon. Sa langit, mga kaigsunan. Okay? So, basin ay pangutana ato ta sa basin ay mga pangutana, no? Ato sa ta sa sa pagbasa sa mga nag-comment section, basin ay mga nangutana. Okay, kadali lang ha. Okay. Okay, may gabi diya, no? Sa tanan nga mga naka-tune in karon nga gabi una. May gabi Brother Nicanor Sudaria ug diyan ni Sister Mela. Brother Noe Niliver, maayong gabi. Salamat sa pag-tune in. Brother Joel Montero, no? Maayong pagpaminog, may pagtanaw. And then Sister Joy Mercado Razon, may gabi. Good evening, Pastor Mel, na ako'y pangutana, Pastor. Pastor, mupasaylo pa ba ang tao? Taong may napatay sama anang mga sundalo? Yes. Walay sala nga dili mapasaylo sa Dios. Isayas 1, versikulo 18 ug 19. Ang tao nga makasasala, pasayloon kung siya maghinulsol sa iyang mga sala. Kini mga sundalo, mga pulis kung makapatay, no, naamagod sila sa balaod. O, kung doon ay musupak sa balaod, unya sila mahimong alanganin ang ilang kinabuhi mo nang mudepensa sila. Nakasala sila, mga kaigsunan ni ana. No, kaya di magyud maayo ang pagpatay. Pero tungod kay naa sila sa balaod, kung mangayo silang pasaylo sa Dios, pasayloon yun sila. Kaya sa gikaingon ko na, walay sala nga dili mapasaylo sa Dios.
Unya, may gabi di ano ni Sister Hanami Salpusyal, may pagpaminaw. Sister Ining Madarang, may gabi. Sister Guadalupe Nini, no, may gabi, may pagpaminaw. Brother Janry Mirambil Labisores, no. Brother Janry, may gabi ni muda. Mayong pagpaminog, may pagtanaw, shout out diya sa imuha o sa tibuok nga pamilya. Okay. Pastor John Ray di ay, no, manggabi ni mo di, mayong pagpaminaw, Pastor John Ray, Mirambel Labisores, no. Niya may gabi Sister Erlinda Ponce, mayong pagpaminaw. Brother Tom's Rider Rias Palar, good evening. Brother Alexander Bandino, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Ate Ipin Prado Abatayo, no, may gabi, mayong pagpaminaw ninyo di sa Tuba Dalaget, no, mayong pag-tune in sa tuang programa. Sister Eva Eugenio Bores, naalang ko pangutana, Pastor Mel, kung ang ginikanan ang dili magtagad sa pulong sa Ginoo, Pastor Mel, i-open rebuke pero ipanlaban yun nila ang Ephesians 6 hihi bilang anak, Pastor Mel, sala ba kini og nasakop ba kini sa pagka masinupakon nga anak? Dalaygon ang Dios og salamat, Pastor Mel, sa tubag. Ang tubag, Sister Eva Eugenio Bores, ang pagka matinumanon sa anak ngadto sa ginikanan diha sa Ginoo. No, ingon dia, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Children, obey your parents in the Lord. So, buot pasabot, kung ang pagsupak sa ginikanan, sa gitudlo or gishare sa anak nga mao ang pulong sa Dios, nahimo silang disobedience diha sa Dios, dili sa anak. So, wala mahimong masinupakon ang anak tungod kay nakiglantugi, nakiglali sa iyang ginikanan nga di mudawat sa pulong sa Dios. Nahimo silang masinupakon sa pulong sa Dios. Okay, muna, no, Sister Eva. So, sala ba kini o nasakop ba kini sa pagkamasinupakon? Di na sala. Ang sala kung ang imong ginikanan nga Kristohanon, giignan ka nga simba karon, ya di gyud ka mo simba, basa sa pulong sa Dios, ya di gyud ka mo basa, no? Wa nimo tumana sila diha sa Ginoo. Pero kung sila gisharean sa pulong sa Dios, unya nahimo na inong kang bati para nila, tungod na sa garbo, no? Nahimo kang bati tungod sa pulong sa Dios nga imuhang giwali. So sila mo'y manubag tungod sa ilang pagkamasinupakon sa pulong sa Dios. Pero sa imong bahin at tubangan sa Dios, why problema? Ngano man, ang pulong sa Dios may imong gi-share ngadto nila, dili man na imong kaugalingon nga pulong nga angay nilang tumanon, pulong man sa Dios. Mo na Sister Eva Eugenio Boris, no? Salamat sa nindot kayo nga pangutana. Okay. So, padayon ta? Okay. Okay ra kayo, no, sis Ate Ipin? Okay ra kayo, midre, gracias Ginoo. Padayon lang gihapon, no, sa pagpangalagad, pagserbisyo. Pagkatahom sa pulong sa Dios, Pastor Mel, grabe. Binuksan gayud ang kahulugan sa imong batbat sa pulong sa Dios. To God be the glory, no? Praise the Lord. Hallelujah. To God be the glory. Sister May Idlay. And then, may gabi, no, Sister Angeles Basas Ankiliano. Good evening, Pastor Mel. O sa atong mga kaigsunan nga nag-tune in karon. Amen. No? May gabi, Sister Angeles Basas Ankiliano. Salamat, no, sa makanunayon nga pag-tune in sa tuang programa, no, labi na niining kagabion. Okay niya. Base na mo yung mga pangutana, mga kaigsunan. I-comment lang palihog aron ato ang mahatagan og pagtagad, no, niining kagabion. Comment lang, no? Niya
wala mo'y pangutana, so agi na naman ta sa alas 8:44, no, na nata sa hinapos, conclusion sa to ang topic karon. Sumala sa to ang gisgutan, silutan ang dili mutuo. No? So, ayaw paabota nga silutan ka tungod kay di ka mutuo. No? Ang problema manggod mga kaigsunan kining garbo sa tao. Labi na og natudloan og sayop nga doktrina, mudugang na siya sa garbo nga naa sa ato ang kasing-kasing. Ug maoy hinungdan nga mahimong sirado ta sa pulong sa Dios. No? So, palihog mga kaigsunan, makagalaan ikaw nga nakadungog karon. Ingon ang Santiago Kapitulo 4, versikulo 10, ipaubos ang imong kaugalingon at tubangan sa Dios, ug siya magatuboy kanimo. Sa ato pa, tinuboy sa Dios ang tao nga mapainubsanon. Panalang sa tao nga mapahitason, nahimong kaaway niya ang Dios. So dili nimo masabtan ang pulong sa Dios hangtod nga magpaubos ka sa imong kaugalingon. Mao nay puhunan aron masabtan nimo kini. Ipaubos. Humble yourselves in the sight of the Lord, and He shall lift you up. Pero ang tao nga mapahitason, ihagbong hinuon siya sa Dios. Kung unsa kataas ang imong garbo, mauusab na ang imong gihabugon sa pagkahulog. Oh. So, makaluluoy kayo ang mga tao mga kaigsunan nga diin anaa ang ilahang kasing-kasing mapahitason. Okay? Ato ta sa sinapay mga nangutana no ato na basahon. Mayong gabi no, Brother Kuda Puwaw, good evening Pastor. Ako lang ni ipangutana nimo kun mamaligya tag ilimnong makahubog og sigarilyo beer silik og mga klase nga ilimnon makahubog okay ra ba na sa mga Kristohanon? Ang tubag ana Brother Kuda Puwaw dili yun na maayo. Matawag ka anang kapangdulan. No, ano ni siya? Praktikal ni nga pangutana og realidad. Kristohanon na ka. Nganong nahimo mangang Kristohanon? Tungod kay si Kristo maunay naghari sa imong kasing-kasing. Kay mituo og midawat ka ngadto niya. Pero negosyante ka na maligya kag ilimnong makahubog, sigarilyo ug uban pang makadaot, mo na gitawag og ni compromise ka sa kalibutan. Kay dagko man ginansya da, mas halin man na, kay mas daghan man yung mamalit sa ilimnon kaysa kining soft drinks or uban pa diha. No? So, Brother Kuda Puwaw, ang tubaga na makapaguba na siya sa imahe nimo ingon nga Kristohanon. Samara nga ni uyon ka sa ilahang bisyo. Mura ba ginikanan ba? Nga grabe ka istrikto sa pagtudlo sa ilang mga anak nga ayaw gyud panigarilyo, ayaw gyud pag-inom dungha. Dagkote sa ning tabako. Palit sa ditog bahal. Tilawi ha og bahal ba gyud basing bag-o na siyang dawat. Laing kina kay tamis. Di ba? So, ikaw nga ginikanan, wa ka kabantay diyan dapita. Oh. So, dako ka ginansya, pero atubangan sa Dios, pusoy mga kaigsunan, mga kaigalan. No? Dili na makapahimuot, dili na makapahimaya sa Dios. Ang tinuod nga blessing sa Ginoo. Proverbs 10:22, makapadato. Ako basahon na. Proverbs chapter 10 verse number 22. Mo ni tinuod nga panalangin sa Ginoo, no?
10:22, the blessing, ang panalangin sa Ginoo kini makapahimo nga adunahan, og siya wala nagadugang og kaguol uban niini. Maguol man ka, labi na og kadtong mga namalit og tanduay diya sa imong tindahan, nagsinumbagay, nagdinunggabay, nagpatay. No? Usa ka sa hinungdan na kung sa krimen pa na, gitawag ka og accessories of crime, siguro tawag na kuwa kung masayop mga kaigsunan. No? Apil yung ka na. Like for example, na ay gipusil. Ang kadtong nagpusil, midagan. Unya ikaw, driver habal-habal, nisakay ang mao nga kriminal. Bisan tinuod og di mo kauban, apan tungod kay ikaw ang gisakyan, imong gihatod dito sa barko, dito sa pier, or dito sa terminal, nisakay, nisibat, nahibawan ka, apil ka na sa investigasyon, og mapreso ka. Oh, kadaghang nahitabuan na magkaigsunan. So kung sa kalibutan na nahitabo, labaw nag-atubangan sa Ginoo. Nganuman, atubangan sa Dios, walay butang nga matago. Walay butang nga dili makita. Tanan dayag atubangan sa Dios. Okay? So, salamat kayo nindot kay nga pangutana, Brother Kuda po. Ako i-share pastor 2022 ning dawat ko sa Ginoo. Mimbalik ko 2024 na. Backslider ko, hapit baya ko namatay. Uy, mo ba? Mo mingbalik ko sa simba pastor panon mi Samik Occidental mi Southern Baptist ko pastor. Maayo kay ni balik ka Brother Jolly Quaresma. No? Mo nay tinuod nga luwas dunay ebidensya kay gikastigo. Oh. So, dalaygon ang Dios, no, Brother Jolly Quaresma. Usa day ka Southern Baptist, no. Salamat sa Ginoo nga nibalik gyud ka sa pagpangalagad diya sa atong buhi nga Dios. Wa ka mulunang gyud pagayo kay kastiguhon mo gyud sa Ginoo ang tinuod nga anak sa Dios. Okay, so wala na ipangutana diya. Nanginaot ko nga atong nasabtan mga kaigsunan ang ato ang gihisgutan karon nga kagabion o sa gihapon ug mapuhon, no? Atangin ninyo ato ang pag-live alas 7:30 gihapon sa kagabion oras diri sa Pilipinas. Okay? So, alang sa pagpanamilit, ako na magaingon, hibaloa ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mo'y muhatag kanimo gagawasan o ginumdumi sa kanunay nga sa tanang panahon o sa tanang higayon, ang Dios matinumanon o matinud-anon kayo sa atong makinabuhi. God bless, mayong gabi. To God be the glory.